Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maun just chill and relax and enjoy the drama. Berdugo. Lapas pagyud kayo sa akong panumduman ang sinugdanan sa pagkaperdugo ni Jan. Nga karon mauna si Brando. Manawag sa doktor nga gitiman niya kung unsa na iyang kahimtang. Kinsa mo tuwi mong gikasulti Jumbo dito sa gawa sa budang kwarto nga nahimutangan ni Brando ng ospital. Ay, atinding pisisyan ko nito niya, Bradat. O kidok na gil ko nos Brande. Ay, abi ba na ako kinsa? Maudi ay? Ay, uy. Unsa gani ng atinding pisisyan? Aha? Kabungol sa nimo ay? Unsa ng atinding pisisyan? Uun sa ang atinding pisisyan? Si Palek. Ninglis man ano? Na, ari mo pumangutanan ako. Kamoy nag-istorya. Ay, bitaw, uy. Saan ba to, ha? Basta, in English, oy. Kiunsa man nimo pagkaibalo nga in English to? Bida sa mutan na pagkasayun, ana. Sayon. Bitaw, sayun ra ang sabton. Kay tanawa, pamatia. Kanong sama ka na kudungog og atinding pisisyan nga gibisaya, be? Ha? Doon na din na binisaya, atinding pisisyan. Kanong ka nang nabilisaya na? Ha? Ay, wala. Mao na diha. Mo ilahanan nga in English, di ba ko husto, ha? Bitaw no. Usay bitaw no. Dili na bitaw no. Bitaw yes na siya. Kay no, di na mahimo. Hilom Jumbo ay. Musamot yun og ka-14 nga tong utok ine. Magtinarong to ay. Mag-istorya tag true story. Unsa man ang true story ni mo, ha? Ilig-ilis na o binisaya? Ay, ayaw na lang kong lipog-lipog ha, Jumbo. Nalibog ng daaning utok ko. Maulag eh. Jumbo? Uy, naamay nanawag ni mong pules, Jumbo. Babae ro ba? si policewoman man nga babae. Si Ryan nga Estrada man ang akong ka-textmates og biga pag yun. Patay, kitaan ko na. Uy, imong textmate og Mika? O, lagi. Jumbo? Daan ba yun lagi ko? Ikaw yun? Police Guaps. Ikaw po ne? Nalagi ka sa ospital. Nagunsa ba ka din Ah, na ospital? kuha ka ding... ano ko sa ka din Miss Police Guapa, ha? May nadawat kong report nga may nakakita sa Berdugo nga suspect sa mga patay din sa Sugbo nga ni aning ospitala. Oo sa? Uy, unsa man ang Berdugo ay? Makaunat no? Gisagod ang beer o dugo-dugo? Aba, Ay, kalain. Usa kay lame. saba niya ba na to eh? Kapataka ba lang ka? Taka na kapasagad. Karoon na ikaw, kaon na yung naasi mo na da. Ay, unsa man diay ng beer o sa kulag dugo-dugo ang sudan. Dili ba beer dugo ha? Ikaw klaro, ana. Ang klaro, ana, dat ikaw. Dili dugo-dugo. Bugo-bugo. Hilom Jumbo ay. Tuyang ka lang yun. Patakap na ko kag mix. May kinotel kay segulo ni mo beer o dugo-dugo. Di ang taka, hilisan na. Uy, la. Ay, ito si Miss Police Guapa. Ay, matudats. Ato, ana, oy. Ay, daling milakaw. Misuri to, oy. Ikaw ang go, tabian kay ka. Dalipaton ko. Ay, pasangin lang pagyo ko. Miingon ba di ay kung tubahi ko aron malipat ka, Jumbot? Jumbot? Ano jumbot naman sa ibutawag na ko? Jumbo, dili jumbot. Ay, pariya sa beer og dugo-dugo nga gisagol ko. Gimubo ba? Gishort ka? Imbis beer og dugo-dugo, mo nang beer dugo. Unya ka ikaw, Jumbo. Buton naman. Jumbo kay, way makalabaw ka bot-bot. Mauna, Jumbo. Ay, sarap. Patuyang lang ka magsagol, ha? Yan ako, ay. Pagkitaon ako akong textmate ng Police Guapa. Ayun lang pagpangutan na. Ay, Jumbo! Ayoko biyai, ay! Mamiyak ka malang magbuhi! Jumbo!
sigurado ba yung ka, Ma'am Rian Guaps, nga niya din niya ang giingon mo Bertogo? O di ba na mao katong giingon nga kriminal, no? Kanang mapatay tao? Mo na, Jumbo. Pero, false alarm day ko, no? False alarm? O sa ganyan false alarm, ma'am? Pulso nga na alarma, ha? Mao ba na? Pareha sa test sa eskwelahan, no? True or false alarm? Ha? Dili, Jumbo, oy. Usap rin na siya. Mao nang kanta nga, wise man say on the false alarm. Mao na, no? False alarm. Si Awa, gini mo, Jumbo, oy. Magkawa ka gid og problema. Makawa na kong problema, Ma'am Guaps, ha? Ha? Sagupa na lang ko, bi. Aron mawa na yung problema, magabi. Ikaw, ha? Masaya ako, ha? Ako lagi. Sagupa lagi ko dito sa inyo. Bisa ako nitigilot og timasahin mo magtuled. Kuhay mo sakop ni mo, Jumbo. Bisag dili lang masahe. Bandats, mitunga ka lang kalit, ha? Pag disturbat man ang imo, we are talking with my police Guaps and yo. Oo, sa'yo. Yo. In English niya, dili ka sugakot. Ayo, mangutana ka ko sa'yo. Sibat tayo, ha? Nakadisturbo kayo. Ay, hilo, May. Maayog. Kalag, kitarang duwa na. Da, utoy ka lang. Maayo lang kong kitarang duha. Porbida ni mo. Nakalag na hinuong ko. Ay, ganong nakalag. Ang butan ni mo. Gikag na malang ko ni mo. Sige ka, kumot-kumot sa akong sangbot nga bugdo ka, Ayo. Ay, kap, mauot, oy. Sagab lang ka. Di na tinuon, Miss Police Guaps, ha? Di na tro. Ha? Tanood na. Dat, dahos. Taman to. Kantam na sa dos ko piniriros. Tanood na. Dat, husto na dat. Dili ko. Ikay nagkara-kara. Break na ta. Break. Kanus ako ta nagkauyag nga makig-break ka ba na ako? Si Mandat. Ni-smile sa Ma'am Rian. Smile lang ka, Mama. Bandat sa'yo. Ma'am Rian, dispensame na sa ako, amiga. You know, we all know the scattered. Ambot sa sunod sa you know. Sige, pag you know, padiha. Sige. Ikaw mabandat ba? Kamis Police Guaps boy nag-istorya. Wa kay labot. Jumbo, di na lang ko magdugay. Ay, hala. Mubalik pa ko sa kong area. Lakaw. See you next time na lang. Uy. Bye, Jumbo. Ma'am Rian. Ma'am, bye-bye yo. Nagya po yun, ha? Pahag yun, eh. Bida. Pahag yun. Si Jumbo. Si Mandat. Sayang. False alarm day ko, no? Ngani sa ospital ang Bertugo. Sumapa sa text akong asset. Kinsa magyuday ka ning Bertugo? Diyan ako sa kong motor. Masakay na ko. Bertugo. Hangtod kanus aka pa magpapiling gawas nun. Hangtod kanus apa. Ala, Mandat. Unsa man berdi? Giuron? Wala. Atong kuno helikopter. Yari magpatuyan ko kag pangiik ka pa. Ano? Ikaw di ako hikapon, ha? May ikay ng guob diha. Ay, unsa ka ba da? Mura po kag diyang takigan, ha? Gitakigan ko, Jumbo. Ay, hilod ako. Wa kay ang takigan. Pero ang angay ni mo, no? Unsa? Unsa? Kanang dili takigan. Unsa ba? Kanang kuan lang kanang kasumbihan. Kadiyat mi. Ato ang doktor mi. Kay nao, init kay Brando. Grabe. Gitakigan siya. Dali bandat. Kay init kayo, oh. Kasundo.
Init kay siya. Pagdali, be. Kay kasagbuan og buwad kiyampe. Init kayo. Ay, maratol ko. Ay, sige rato, sige. Ay, ato na kong doktor. Dali! Dali, abe! Oh, lagi. Kay init kay siya. Bradsi, nusam ka. Dinong doktor, kay okay na ka. Gitakigan manoon ka. Wa na siya takigi, sir, o dili na pud kaayo siya init. Salamat di mo, Nursi, ha? Nursi ba? Nurse? Sabay bindi siya, anang nars Nursi mo na. Kuyawan ko ganin dada. Abi na ko baon sa nas brandy da. Kuan man good, sir. Infection man good na sa iyahang dugo. Dili man good dayo na madali-dali og gawa, bisan pa og madapatan siya tambal. Mo ba basing? Sing? Unsay sing, sir ba? Di ba nars man ka? Mo na tawag sa doktor ni mo. Ato ni anhi ni siya pagkabuntag, nars ka. Di ba to ka narsisa imong tinuod nga? Narsing? Sawang gili. Gitawag. Sing. Gitawag tikang sing. Narsing. Ikaw, sir, ha? Joker kay ka, ha? Dili joker nursing to? akong pangan. Joke to? Dili nursing ang akong pangan. Pami na, sir ba? Nurse, jud ko din sa ospital. Assistant ba sa mga doktor ng ospital? Kabaw bitaw ko, nars. Giganahan ako ng tanaw sa imong kandi sa imong naong, oh. Musamot ka kagawa pa o mo ismile ka o pahiyom kag pinakyot. Nga kanang ismile nga pinauslo ba, lilit tagabuhol, ha? Bulaw imo ka DS. Uy, buyag, sir, ha? Pwede buyag. Oh, ito man kong gila, nars. Nga, suhi pagyog ko. Patutuho ka, ha? Kay, aron, di ka buyagan, tutuan ka. Si sir, uy. Ligara sa ismile. Abiang ngayon mo siya ka-DS. Oy, Thank you, sir. Pwede di ay mangutan na, Miss Nars? Pakita na lang, sir. Pwede mo hikap o anang imong lahong ka-DS? Sir, uy. Joker kay ka, sir. Joke to. Tugkaro na ko, Nars, kung unsa na kalaw imong ka-DS nga nasa imong nawog. Dili matugad, sir. Kailangan mo gid kaayo. Mao ba? Pero pwede magkahantog karon bisag lahom kayo. Ikaw, sir, ha? Joker gid kay ka. Sige lang, joker na. Bisa dili joke. True to ako, eh. Bitaw, Nors, anang kuan ba? Confidential nga pangutana ba? Ako lang ingong ni mo, aron di makadungog ang maminaw, ha? Unsa man na, sir? Yung na ko na sa. Sige. Dali, para di maklaro. Di lang ako klarohon. Anak, be, mundunggan, be. Humutas imong dunggan, Nors, be. Kuan ba ka na? Dali, uy. Naapod kay kandi sa sampot. Joke! Si Robert kining mitawag. May appear ang iyang pangalan. Hello, Robert? Dito ka sa ospital ka ganina, Rian? Ha? Dito ko. Pero yun na, nga nang nahibaw ka? Dito sad ko. O daan palagi gid ko nga ikaw gid dito. Dito po ka? Yes. Doon na lang ko ituyo dito. Tod, nag-unsa ka man dito kaganina. Kuan man good. May text na ko about sa Berdugo. About sa Berdugo? Kaya nga ang Berdugo? Awa to eh. False alarm ra. False alarm? Yes. Mao na. May text na ko nga may nakakita sa Berdugo dito sa maong ospital. Ha? May nakakita sa Berdugo dito sa ospital? Mao ba? Ugaw ka nga, ningon ka, nga false alarm. Wrong information, Robert. Police asset? Maingon-ingon gyud ana. So nakailagin siya sa Berdugo? I don't know. But maybe. Okay. Nga naman dito. May maguduntang madakpa na ng maong kriminal. Nga ilang gitawag og Berdugo kay dako na kini siya kadaot o kawawan nga nahatag sa syudad eh. It would surely affect our economy or our economic stability, dili ba? You're right, Robert. May unta nga atong mailhan ng inyong asset da. Ha? What I mean is,
Aron mapangutana gid nato siya kung nakaila ba gid siyang tinuray sa berdugo. Aron kung husto siya, kung sure gid siya nga nakaila sa berdugo. Ganong dili man mohimog operations ang kapulisan, aron madakpan na ng tawana. Aron pa mahunong na ng iyang pagpamatay sa mga businessmen o uban pang iyang gipamatay. Bitaw. Tell him or her nga kinahanglang madakpan na ang maong berdugo. And I will double the reward madakpan lang ang maong berdugo. Kaya you know, it also affects my business or businesses, Rian. Sorry for that, Robert. So, how can we get in touch with him or her? Unsaon nato nga duda tay communication niya aron mahuman na ning problema. Rian. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!